Mga igsoon, si Jesus usa gyud ka Ginoo nga nagpakatao. Mutuo mo dili? Pusga. Okay. Niya dinhi sa Cebu sikat kay ning Santo Niño. Tibuok yung Pilipinas, tibuok pa gani yung kalibutan. Sikat kayo ang Santo Niño. Pero matod pa ni Jesus diri sa atong unang pagbasa nga duna di ay mga sakop sa yawa nga dili mahigugma sa anak sa Ginoo. Kinsa man ni sila, iyang gihimo example si Cain. Cain ba? Kaila mong Cain? Kisa mo nas Cain? Wa man mo kaila. Anak ni Adan ug ni Eva sa atong Book of Genesis. Maguwang ni siya, kamagwangan nga anak niya, iyang manghod si Abel. Si Abel buutan, matawag nato nga Diyos nun, niya si Cain yawanon, niya iyang gipatay ang iyang igsoon. Matod pa diri sa unang pagbasa, matod pang San Juan, kung dili mo mahigugma sa inyong isig katao, mamumuno mo. So gatuo maguta nga ang murderer kana rang tao nga mupatay. Hasta di ay nang dili mahigugma, mamumuno, murderer sa matas Ginoo. Ikaw no, lingi ay montupad. Imong tupad balingi Nya pangutan ay nahigugma kanako. Nya kanang wa mulingi mga mamumuno na. Ang ano wa man ka mulingi kay wa ka mahigugma sa imong. Sige tagaan ta mog second chance. Kay basig mahimo mo mamumuno. Sige lingi ay imong tupad. Bisag di ko kakaila na ing nahigugma kanako. Ana. Sige na. Sige, wala ko'y labot sa wa mulingi ha, bahala mo diya. Kuyaw kay ni siya, kay nga naman, gatuo mangunta nga dali ra kaayo sudlon ang langit, basta magbaso lang ta sa atong sala, inana. Dili ingon ana di ay, ang langit, it is a daily and constant commitment nga magpakaanak kita sa Ginoo. Nya unsaon ta aron mahimong anak sa Ginoo? Maghigugma ay ragid ta, labi na gyud ang paghigugma sa atong mga kaaway. Kay dinhi sa kalibutan, matud pa ni Jesus, awayon gyud ta sa kalibutan. Nang di gyud ta moingon nga praning Pista Santo Niño, daghan kaing tao magpunsisok anang Nazareno, bago pa sa tingaling Nazareno ron nga magpanon sa mga tao dito Quiapo, anang simbahas Quiapo. Pero di ta kasiguro anang na nagpunsisok ng mga tao, pila ra kakabuok Dios no ana? Pila ra kakabuok ana ang nahigugma gyud tinud-anay? Usahay gani mag-ilog man gay sila duol ngadto anang Nazareno, tumba naman lang nila ang mga lawas ilang isig ka tao, mga matay kong uban. Yatakan na lang kay ang akong gusto makahikap gyud ko dito. Wa na gugma. Munang niingon diri si San Juan sa unang pagbasa nga ang nagdumot sa iyang isig katao mamumuno. Na si Jesus kuno nagpakamatay para nato. Kinsa man ta adtong panahon na kaaway sa Ginoo. Nganong kaaway man ta? Kay sige tagpakasala, sige tagsupak sa Ginoo. Pero gipakamatyan ta sa Ginoo. Nya, kamoron, anda mong magpakamatay para sa Ginoo. Taas ang kamot katong anda magpakamatay. Para sa Ginoo ba? Para sa Ginoo. Nakita na to ang mga yawanon. Gapanagana. Pastila no, nanimba na kita ha, nanimba na kita ni hago yung anhi.
Unya, di lang yapon anda magpakamatay. Mahadlok lang yapon. Karon unsa may mga pamaagis pagpakamatay. Dinis atong parokya ang pagpalit og slot. Kanang palit og slot ba? Naay mga buta nga ni anhi dinhi kay mo palit og slot, nagkuyog in tao, nagginunitay ana. Mga mumasahi man sila nya gatigom gasabot nga moanhi aron magpa-picture sa nako nya mo palit og slot. Para nako that is dying. Maunay pagpakamatay kay unsa man ang pagpakamatay ang pagbiya sa mga butang sa kalibutan. Mo na kaning atong slot ato lang ni tiaw-tiaw ra ni siya mura ni dua-dua pero imong biyaan hasta ang kwarta nga para unta sa imong basic needs ihatag nimo sa simbahan tungod kay nahigugma kas panginahanglan sa katilingban nga mao ang simbahan. Imong gipatay ang imong kalibutanong pangandoy. Kay kita manggod mga kalibutanon kaayo ang ato yung kaugalingon atong tagbawon mao na akabantay bitaw mo sa inyong kinaiya. Ninduton ang balay, ikanindot nas balay, palit na sagsakyanan, inigabot nagpalit og sakyanan, kuralon dayong iyang agianan, kay dili pa agian og laing tao. Ang kadawo ba? Unya adto mo agi sa laing naman siya sakyanan, di mo agi gin siya anang daan, nya kanang daan, di naman sa niya yuta. Kusog kay siyang mo agi, parkingan pagid niya ang daan. Anha iparking iyang sakyanan pero sa iyang agianan sa katong iyang lugar daw kayo kuralon gyud. Mao nay mga taong yawanon. Mo nay mga anak sa yawa nya wa naron manimba dinhi. Kunya kun ang iya ganing silingan ang iyang agianan nga daan naalay ibutang nga murag structure nga murag muhuot, reklamo dayon, hala reklamo, hatod pas barangay, pero siya gani mo'y makakural, why mo reklamo? Nya unsa man na? Di na yawanon. Oh, nimbam ginang uban. Sige, panagtanaw sa akong humili. Na yung pader, mga igo sa danang imong humili. Nako ay kabalaka, hastang naghumili, igo. Bitaw, ang kunon tani ug magbag-o ta. Nang pasalamat ko nga bisan pa sa lisod sa panahon na agihapoy nagpakamatay para mopalit og slots nato sa miaging buwan. Unsa may saad ni Kristo kung magpakamatay ta mosunod ta niya, matud pa niya, makakita mo og mas daghan pang mga katingalahang butang, greater things than this. Mas makita nato ang tinuod nga kamatuoran, mas masinati nato ang dagko nga mga kalipay nga tungod aning maong mga kalipay mura na tag-andam magpakamatay. Wa pa mo kaabutan kanang nalipay mo nga gusto na mong magpakamatay. Kasuway na mo ana. Kana bang kanta ni Maksurban ba to nga ug kun pagakson mo unya pahalukon sugot akog patyon. Kadungog wa na kata. Oh. Pero kadto gani ang iya ra man tong pagtan-aw sa babae nga iyang gihigugma. Pero amot nakasuway na ba mo sa nakita ni Pedro kalungsod nga tungod sa iyang kalipay nagpakamatay siya. Si San Lorenzo Ruiz ug sa tanang mga martyrs nga gusto silang magpakamatay tungod sa dako nilang kalipay. Nya mao ni mahitabo sa mga taong siging higugma. Kanang tao nga magsigig higugma ug musimba na sila di gina sila dukaon. Pero kana mga tao nga wa bitaw mahigugma inig simba na duka din na. Nga naman, di man sila malingaw. Ang ilang kalingawan, katong kwarta, kaon, linibakay, kana yung negosyo, mo man ilang malingaw, di gina sila na dukaon, pero parte na gani og pamalandong sa pulong sa Ginoo, agas din ang laway. At tanawan ninyo, musimba ang mga pari, nga ipha og pila ka buok ang nahigugma.
Ilhan man na nimo kay di man na matog. Labi na gyud og kining nagwali karon mao ni mo simba nya lain ang nagwali tan-awa di ba agas dining laway ani. Nana. Awa na, wa na mahigugma. Kay ang nahigugma pirmi ginang mo mata active mo na ang Ginoo matud pa sa mga salmo ug sa book of wisdom dili matulog ang Ginoo. Bisag gamay lang nga pagpiyong sa iyang mga mata di niya buhaton kay nganuman nagatiman siya nato every minute, every second in eternity. Nagatiman siya nato kay kung mopahuway lang ang Ginoo og atiman nato or higugma nato bisag tulo lang ka segundos patay na tang tanan. Huna-huna ako no, mo stop ang tanan 3 seconds. Ang pagpitik sa imong kasing-kasing, ang hangin mawa, tanan di nakakaginhawa. Tanan yun. Mo-collapse kit tanan, imong blood circulation, muhunong tanan. Tanang movements kalibutan, muhunong. Kaya ang Ginoo may nagdaan ni tanan, huna-huna ako no kung sa'y mahitabo. Adi mo ka huna-huna? Patay tagdritso eh. Patay yun. Oh, abi ninyong dili. Muna, salamat as Ginoong dili magduka. Nga naman kay nahigugma. Kana bitang mga kuan, kana mga maghigugma ay, lalaki o babae ba? Kasagaran anak nila maabutan gina sila kaadlawon. Di gina dukaon. Kabantay mo? Ako daghan na kiwa nagnaobserbahan. Hangtod ginas kaadlawon di gina sila mga to. Oh, ampoton sa ilang buhaton. Di man sa sila magtabi. O masa sila itabi kayo. Di man kayo nimo mabati nga naghudya ka. Hilom lang pero dugay kay mga tog. Ambot. Ako kasuway sa dana. Okay, dali ra man kumatog sa una. Mao na kamo lay magunahuna ang nahigugma di gid na magluya. Kay bisan ang masakiton kung nahigugma malipayon. Mao na gitawag ni Kristo greater things. Bisan ang tao nga naa sa taliwa sa kasakit basta nahigugma malipayon. That is greater things. Bisan ang tao nga nagkamang sa tumang kalisod nga way hapit makaon basta nahigugma malipayon. Nabita diyan ang higda ng sidewalk. Itong ako nasugatan, nakitaan sa unang trabaho pa kog land bank, maglakaw man ko ng sidewalk padong kulon, ngitag jeep. Ang katubang na nagpuyo sidewalk ang usa buang, katong buang nga babae magsigit to siya og kanang suwat niya adna siya mo inom sa kanal. Ambot kita ba mo ato nakaanha mo dias kulon, tubang babae magsigsuwat 40 na yung daghanas iyang gisuwat bawa ko kibaw kung sa say gisuwat niya. Bulingon kay naong niya ang katusang usang buang magda atong yang garuti magsighapak anang langaw nga maglupad. No na mga tao mo padaplin kay magbagiyos gud ang iyang kanang garuti kay hapsan man yang langaw di na siya kakitag na pabay tao og naduol kas langaw ikay maigos garuti. Pero pagka dihay ka usa ako nakitaan nang higda sila sa sidewalk naginaksanay. Adi on to cute kay sila tanawon. Nakuha ang mga buang ay. Naku may pangbuang na ginaksanay pa ako in town empty-handed. Ginaksanay sila di aga higda bagana. Na ko bisan ang buang kamaong mahigugma gani daghan nga nangabuang tungod sa paghigugma. Bisan mga maestra nangabuang na. Hasta mga professionals, hasta mga pari o mga madre na ngabuang ng uban sa paghigugma. Pero nindot nang magpakabuang tas paghigugma, basta Diyos nun nga paghigugma, dili yawanon nga paghigugma. Ug unsa man ang Diyos nung paghigugma, pagpakamatay para sa kaayuhan sa uban. Unsa mayawanon, mupatay aron sa iyang kaayuhan. Manindog na ta.